ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nausap kami. Karon atong naata sa Huwebes sa ikatulo nga semana sa pagkabanhaw. Yan nasa tay optional memorial karon ni San Pio V, Santo Papa. Daghan po ni siyang na-contribute sa atong simbahan, labi na kining misal nga atong gigamit or paghimo sa mga balaod sa simbahan o sa atong Roman misal. Uban sab sa atong mga kaigsuonan nga nagsaulog karon sa pista ni San Vicente Ferrer, ato sang iampo pinaagi ni San Vicente nga unta mahunong na ning atong problema karon, ilabi na gid ning atong mga nasakit sa COVID-19 o kinisang kagubot karon tungod ni ining paghatag sa mga suporta o mga ayuda sa atong gobyerno nga magkahusay lang unta ang mga tao, magsinabtanay, magdinawatay kung unsay desisyon sa authority aron mas madali ang pagsulbad dili madugangan ang atong problema sa katilingban. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog dining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, madali unta namo ang pagkabot sa imong mahigugmaong kaluoy niining mga adlaw kanus-a nasayod kami nga imo kaming giluwas gikan sa kangitngit sa kasaypanan aron mas malig-on kami nga maghupot sa mga pagtulunan sa imong mga kamatuoran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka anghel sa Ginoo miingon kang Felipe, lakaw ngadto sa habagatan, didto sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana wala nagamita. Busa milakaw si Felipe. Niadtong higayuna, may usa ka eunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Siya usa ka sinaligang opisyal ug tesorero si Candice, rayna sa Ethiopia. Niadto siya sa Jerusalem aron pagsimba sa Dios ug sa iyang pagpauli. Nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Ang Espiritu Santo miingon kang Felipe, adtuwa ug abayi ang karwahe. Busa midagan si Felipe ngadto kaniya ug hidugan niya ang eunuko nga nagbasa sa basahon sa sinulat ni Propeta Isaias. Unya nangutana kaniya si Felipe, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon nako pagkasabot niini kung walay mutudlo ka nako? Ug iyang ipasakay si Felipe sa karwahe ug ipalingkod tupad niya. Kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon, sama sa nating karnero nga dili gayud mutingog samtang alutan. Wala siya gisulti bisan usa ka pulong, gipakaulawan siya ug gihikawan sa hustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan, kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Felipe, sultihi ako kung kinsa ang gihisgutan sa propeta ni ining bahina sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon, ulain ba?
Busa, gisaysayan siya ni Felipe sa maayong balita, mahitungod kang Hesus. Sugod gayud niini bahina sa kasulatan. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig. Ug ang opisyal niingon, "Ania may tubig, nganong dili mo man ako bunyagan?" Busa, gipahunong sa opisyal ang karwahe ug silang duha nanaog ug mihunong sa tubig. Ug gibunyagan niya si Felipe sa pag-awas nila sa tubig. Ang espiritu sa Ginoo gisakmit kang Felipe ug wala ni siya igkita sa opisyal. Apan ang opisyal mupadayon sa iyang pagpanaw nga malipayon kaayo. Kunya nakamatngon si Felipe nga didto na siya sa Azoto ug nagwali siya sa maayong balita sa tanang lungsod hangtod nahiabot siya sa Cesarea. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio at tibuok kalibutan misinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Ang tibuok kalibutan misinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Daygan ninyo ang atong Dios, kamong katawhan, isinggit sa makusog ang iyang kadayganan, iyang gihatagan og kinabuhi ang atong mga kalag, ug wala niya itugod nga ang atong mga tiil madalinas, ubag ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Pamatia karon kamong tanan nga mahadlokon sa Dios, samtang akong itub-an ang iyang gibuhat alang kanako. Sa pagpangamuyo nako kaniya diha sa mga pulong, ang pagdayeg diha sa tumoy sa akong dila, tubag ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Dayga ang Dios nga wala magtingala kanako. Sa akong ipangayo sa iyang kaluoy, tubag ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios. Kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw. Miingon si Jesus ngadto sa katawhan, walay makaari kanako gawas kun ang amahan nga nagpadala kanako magdani kaniya ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Ang mga propeta nagsulat nga ang tanang tao tudluan sa Dios. Ang mamati sa amahan ug makakat-on gikan kaniya moari kanako. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa amahan. Siya nga gikan sa Dios maulamay nakakita sa amahan. Sultihan ko kamo ang mutuo may kinabuhing way katapusan. Ako ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang inyong mga katigulangan mikaon sa mana didto sa kamingawan, apan nangamatay gihapon sila. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayod mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Naghisgot si Jesus og pagtuo. Kining pagtuo lahi ni siya sa tuo-tuo. Ang pagtuo nagsentro sa atong pagsunod sa pulong sa Ginoo. Ang tuo-tuo nagsentro sa atong pagtuo o pagsunod sa pulong sa tao.
Mao na nga ang eunuko diri sa unang pagbasa sa iyang tawhanon nga panabot, galibog siya pagbasa niya sa pulong sa Biblia nga iyang gibasa. Nya si Felipe nga usa ka tawo nga estranyo sa iyang kinabuhi, siya gasakay sa karwahe kay kuan man siya official, pero si Felipe gadagan ra. Kamo imagine ko no, nagsakay kas imong tricycle ba kaha, nya ni ay tawo wa ka kaila, nagdagan sa imong kilid, saman mo kuan kaniya mo pasakay kaniya o dili, wa jud ka kaila, ya bati pa kay ignaon kay wa gusto ilis-ilis sila, maglisod ta. Pero si kaning eunuko taas og ranggo nga opisyal sa lain nga lungsod o syudad, ni pasakay siya ni Felipe, nakig-istorya niya, naminaw sa gipasabot ni Felipe bahin sa kasulatan niya, mituo og nagpabunyag. Ang resulta pag-uli niya sa ilang, ang resulta nagmatod pa diri ano itong Ginoo dapita, ang malipayon, ay matong dapitang malipayon, ang apan ang opisyal mipadayon sa iyang panaw nga malipayon kaayo. Kanindot no, kung mutuo nitas Ginoo ang resulta kalipay, musupak ganitas Ginoo ang resulta saman kasamok, kagubot. Muna diri sa atong pagbasa, lisod biya kayo ni siya sabton. Ambot malipay ba kaani ang mga tao nga naminaw sa dihang mitudlo sa Hesus nila o pagtulunan nga dili na nato kayang masabot. Niingon si Hesus, ako ang pan nga gikan sa langit. Ang mukaon nako dili na mamatay. Nya ang akong ipakaon mao ang akong unod. Pagkalisura na. Ug magpista taon sa atong ihawon, tao o baboy. Kung sa metong kanon, unod sa tao o unod sa baboy? Unod sa baboy, unod sa isda, unod sa manok, unod sa kanding, mapil pa sa hayam, unod sa iro. Pero dili unod sa tao. Pero si Jesus ningon, ang akong ipakaon mao ang akong unod. Kung magamit taani og tawhanon nga rason, magkagubot yun. O gani, ugmang adlaw, ang gasunod ani, ang mga opisyal, ang mga leader ba sa templo, ang mga leader sa mga Hudiyo, hastang mga pari, nasuko ni Jesus, ug usa gani ni sa hinungdan, nganong gilansang si Jesus sa krus, kay nagtudlo lagi og mga sukwahi sa pagtulunan. Daghan kay sa atong kinabuhi nga tudluan ta pagbuhat sa dili nato gusto. Dili nato gusto, no? Ako dili gini nako gusto nga magmisa ko nga way tao. Nga magmisa nga ingon ani na lang ba? Nga nian na lang kita dinhi sa suok. Pero kay gi sulti man ni sa atong kadagkuan sa gobyerno, kadagkuan sa simbahan, atong sundon. Nya atong wagtangon sama sa eunuko ang atong personal nga nakatunan o ang atong personal nga naandan. Kay kusog ra ba kay tanang ang naandan. Wa gyud ko maanad ani sad nga magmisa og ingon ani. Wa sad ta maanad na di nata pamisahon dinhi simbahan. Wa sad ko maanad nga kasab-an ko kung mugadyan ko mga tao para lang yun magmisa. Pero tungod kay gisulti sa atong authority sa simbahan, authority sa gobyerno, nya mutuo ta nga kani iya nis Ginoo, awa na malipayon tang magbuhat niini. So dunay daghang panahon kanilang rong enhanced community quarantine. Malipay ba ang mga empleyado nga di na sila ka trabaho? Nyawa na ra ba sila sweldo kay no work, no pay? Malipay ba ang mga driver anang ato mga habal-habal, tricycle, driver sa sakyanan nga did-ana pagtrabaho sa ilang naandan?
Dili. Tungod kay ang atong naandan para mas atong kaugalingon. Pero kung atong palapdan ang atong unahuna, dawato nato ni nga pamaagi pud ni aron mapakita ang dakong grasya o gugmas Ginoo nato, amunindot ni siya kalit, mahimutang malipayon. Ug mao kana ang kinabuhi sa mga santos sama ni Felipe, sama sa mga apostoles. Naminaw sila sa Ginoo ug nituman sa sugo sa Ginoo. Ang resulta, malipayon sila bisan pa taliwa sa pag-antos. Para gura nang ningon si Kristo, ang akong unod, mo'y akong ipakaon. Unsa may pasabot ana, karon nakasabot na ta. Ang hostiyas di ay, kanang consecrated host, mao din na siya ang unod o dugo ni Kristo. Amay na kay mo ingon, iniingon, lawas ni Kristo, may kay ingon, amen. Ana, ato nang gituhuan. Wala tay problema ron. Pero sa ilang panahon sa una, dako kay ng problema. Unsaon pagpakaon aning tawhana siyang unod. Pero karon, kamao na kay nga naman. Naminaw man ang atong mga leaders, sila San Pablo, sila si San Pedro, naminaw man, ang napasabot na kini di ang ikonsagrahan nga hostiyas, mao din na ang unod ni Kristo. Karon doon naman sa nailaing meaning. Ang unod ni Kristo, nagpasabot sad nga mao ang iyang mga pulong. Kay matod pa ni Kristo, ang motuo sa akong mga pulong, may kinabuhing way katapusan. So equivalent ra sad ang mukaon sa akong unod dili na mamatay. Inana na ba nga pagkasulti? Nakaron hain man taron nga sipyat. Usahay anhita sa pulong sa Ginoo. Anhita dinhi madaot. Kay ang pulong sa Ginoo dili na nato dawaton isip ingon ana. Sama pananglitan moingon ang Ginoo, igugmaa ang imong kaaway. Pila man nato ron ang ganahan mo buhat ana. Nahastagan ni ang dili kaaway, libakon pa man nato. Labi nagwa ta kauyon. Bisan gani pare, libakon man diha sa social media, mag-post-post, mga komentaryo. Nganlan pa ang pare o gahig ilong. Nganlan pa ang pare o nagbuot-buot. Bisan o giagi nato og dako kayo nga pag-discuss o General Assembly ang mga desisyon sa atong parokya. Unsaon man nato paghigugma? Mga suko tanan. Unya pulos ta nagtuog simbahan. Nya ang naglinibakay ang naa simbahan. Paita no? Nga naman, galisod na tagdawat sa giingon, higugmaa imong kaaway. Nga naman, tungod kay kinigong kaaway, mao man ni ang mga tao nga ang ilang gibuhat sukwahi sa atong gusto. Pero kung atong tan-awon, ang tinuod natong kaaway, mao ni ang atong kaugalingon. Kining atong personal nga rason, personal nga gusto. Mao na nga moingon jud ang Ginoo, kung mosunod mo nako, kalimti ang imong kaugalingon, pas-ana ang imong cross. Parehara gud na anang moingon ang kaning asawa og bana. Ni arbay mga minyoono nato dinhi. Moingon ang asawa og ang bana ni kasal ba unsa may isulti ana? Ni kasal. Kana maginunitay silang kamot. Moingon dayon, sukad karong adlaw bisan unsay mahitabo, kani kabuok mo na niyang pagbuot sa Ginoo sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag kanato. Amo na ilang gisulti diya. Ano ba magkasal? Pero tanawa og ang bana magsige nag-inom, palahubog na kayo, mga bit pagyod, mangulata pagyod, unsay isulti dayos asawa. Ingon din ang asawa nga iyang standard, iyang sundon, wa na ko'y rason nga mupabilin aning pamilyahan. Buwag dayon. Pero kung ang Ginoo atong sundon, unsa man untay maayo, moingon ra gyud ang asawa, maging sino ka man, mamahalin kita. Mao ginay isulti sa asawa. Kung imo kurong kulatahon, okay ra. Kung imo kurong patyon, okay ra. Kay maunay pagbuot sa Ginoo. Wa man sa to kay bawang asawa nga human day sa 15 ka tuig nilang panagtipon, kisa bagoy nahibaw na to unsay mahitabo sa batasan sa imong tao human 15 ka tuig.
Kinsa may nagdahom ninyo nga kining dinhing San Vicente mahimo ning parokya human sa pila ka tuig ha ninyo dining kapilya. Wow. Pero inig abot na sa panahon nga dunay kabaghuan, mabag-o na ang batasan, mabag-o na ang pamaagi. Unsa may resulta? Unsa may itong angay buhaton? Ang ato angay buhaton mao ang pagdawat ni anang bag-ong pamaagi, bag-ong kausaban nga way reklamo. Sama sa bana, nausab ang batasan, nausab pagyumnaw, nausab pang baho, nausab pang binuhatan, ang asawa mudawat ra gid na maging sino ka man. Ang banasad nga magtan-aw sa asawa nga purti na yung malditaha, mura nagyawa ang naong kay magsigi na lang og kasuko, magkarong pang buhok, wa nay panudlay, wa nay kaligo usahay, luod na kay tan-awon. Ang bana kinahanglan sa mingon gyapon maging sino ka man mamahalin kita. So kanang ingon ana mo nay pagkaon natos Ginoo. Kay ang Ginoo sad sa atong daghan kay mga sala, pamakak diri, away dito, panglibak diri, sige tag ingon matuman imong pagbuot niya, magsige lang gyapon tag buot-buot, panglaktos sa mga anak, pangasaba, pamalikas, wa nay sangpit-sangpit Ginoo. Ang Ginoo nagsige ra gyud pailob nato, sige lang gyapon supply siyang grasya. Kaya ang gisulti sa Ginoo nato, maging sino ka man, pakamatyan ti ka. Mo nay ato rong gidawat kanini ang mga santos. Gisunod sa ni sila sa Ginoo, nagpakamatay po ni, nagantos po ni sila para sa Ginoo. Nya kun ato ning buhaton, muipikto dayon ang grasya sa Ginoo nato. Ang atong gikaon nga unod ni Kristo sa bayhon sa hostiyas nga konsagrado, muipikto nato maliwat punta sa batasan ni Kristo. Din ata magsigig panglibak, di na ta magsig pangaway, di na kay tadaw o dili na punta hakob sa mga butang sa kalibutan. Kung dili, magsigi na lang tagpangandoy nga maadto taglangit. So inapunta si San Vicente Ferrer, si Santo Papa San Pio V nga atong sikandari nga karong gisaulog ug ang ubang mga santos magtudlo nato kanunay sama sa yunoko sa pagdawat sa pulong ni Kristo o sa pagtulunan sa atong simbahan. Manindo, pagampo sa katawhan. Ang Dios mipaila sa iyang kaugalingon pinaagi ni Kristo busa puno sa pagsalig atong ibungat ang atong mga pagampo ngadto sa Amahan ug muingon kita, Amahan, patalinghogi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa simbahan nga papadayon siya pagtudlo sa kamatuoran nga mao si Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa atong nasod nga magpabilin nga matuohon diha sa pulong sa Dios aron ang kahayag ug katarong maghari sa atong tilingban, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga masakiton ug himalatyon nga ilang masinati ang presensya ni Kristo diha sa pag-atiman kanila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang ni ining katilingban nga nagpundo karon aron pagsaulog sa balaang bangkete nga mapadayunong magpuyo subay sa kang Kristong pagtulunan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Pamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa mga mihalina nga makakita na sila sa kahayag ni Kristo, nga nabanhaw ug mupuyo sila uban sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga misalig kanimo. Dawata ang among pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Amen. All that I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my claims,
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Pagimaya siya ngalan, alam sa kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. O Dios nga naghimo kanamo nga magaambit sa usa o halangdon nga pagka-Dios pinaagi sa santos nga sakripisyo sa misa, itugot nga sama nga nahibalo kami sa imong kamatuoran sa ingon mahuptan unta kininamo pinaagi sa dalaygon nga kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko, kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo o diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanlaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluhasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi nang gihandom namo ning misa karon ug kadtong nangamatay tungod sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta, pagsangpit sa tulangit ng amahan, pinaagi sa mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay uman ang ginharian ng akong pagmamaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa akin. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala Sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ko angay magkalawat kanimo apan lamang ang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuwa ko nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanong nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, I hear thy words, and I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever.
magampo kita o Ginoo tan-awa nga mapuangoron ang imong mga tao ug himua nga ang imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang unta gikan sa karaan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among paginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi o mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangalyopo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyopo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni siya kung magpuyo kita sa tinuod nga pagtuo dili lang sa atong tawhanon nga mga tuo-tuo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.